Nasungkit sa Department of Science and Technology ang Guinness World Records alang sa labing daghan nga dungan nga nagtanom og punuan sa kawayan nga gipaygayon sa managlahing lugar sa Mindanao ug Leyte. Gianunsyo ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. ang pagkabot sa Department of Science and Technology sa Guinness World Records alang sa atol sa pagsaulog sa National Science, Technology and Innovation Week sa Cagayan de Oro City. Mismong si Sonia Oshiriguchi, ang Guinness World Records Adjudicator, ang nag-award sa DOST alang sa labing daghan nga dungan nga nananom og kawayan sa managlahing venue. Kini pinaagi sa ilang Kawayanihan Circular Economy Movement. Sa maong proyekto nga gipaygayon ni atong October 18, 2024, anaa sa 2,305 katao ang dungan nga nananom sa 19 ka managlahing lugar sa Mindanao ug Leyte. Sumala ni Solidum, daghan og gamit ang kawayan nga pwede sa himuong sapatos o di ba ka gown. Dakong tabang ang pagpalambo sa industriya sa kawayan alang sa weavers, mga mag-uma ug uban pa. Technology innovation will only work in a massive scale if we collaborate together. By having one vision, and for us, take care of our environment, because what we reap, what we will sow, we will reap. Sa committee namin, we just finished the Bamboo Sustainability Act.